Maayong buntag kaning tanan mga kaisunan, mga kaigalaan. Ninintak na sa kabuntagon unang-una atong ipasalamatan alabang makagahom nga nagahatag nato kay gayunan nga makahimo na usab kita sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Balaan maluluyo namo nga Dios na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, ninintak na Ginoo sa kabuntagon. Ani ang sad kami Ginoo magasugod na usab sa pagpamalandong sa imong mga balaan nga mga pulong hinat-unta amahan nga kini mapatik sa kanunay sa among mga panumduman aron kami Ginoo magkinabuhi nga matinuhanon sa imong mga pulong. Kami nagamuyo nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Atong patalinghugan ang mensahe sa awit. Sa Diyos, huwag sumulala, kay di palayan sa kalimutan. Tungod kay iyang gihatag, ang iyang tungana sa tanan. Kinsa man di ay ako, nga kanako ang Diyos nagtagad man. Unsa di ay ko kabilinhon, tungod kanako sa krus yan nagantos. Giantos niya ang silong nga untakan ako, tungod kay gigugma kaniya sa gugma nga walay sukdanan. Kinsa man di ay ako, nga kanako ang Diyos nagtagad man. Unsa di ay ko kabilinhon, tungod kanako sa krus yan nagantos. Gipasan ni Jesus ang kasalanan, aron kita makaluwasan dito sa iyang gingharian, sa langit nga walay katapusan. Kinsa man di ay ako, nga ganako ang Diyos nagtagad man. Unsa di ay ko kabilinhon, tungod kanako sa krus yan nagantos. Kinsa man di ay ako, nga kanako ang Diyos nagtagad man. Unsa di ay ko kabilinhon, tungod
sa Diyos, sianagan ko. Okay, nilitag na sa kabuntagon mga higala mga kaigsunan. Ang topiko karon nga atong pagatun-an base sa balaan nga Biblia, atong tun-an mga kaigsunan ang dakong gugma sa Dios sa tao. Mao ni ang dakong kahibulungang gugma mga kaigsunan nga walay bisan kinsa nga tao sa kalibutan nga makatupong sa gugma sa Dios. Dili atong maila mga higala ug unsa gayud kabililhon ang tao atubangan sa Dios. Now, si Salmista David nagsulat siya mga higala mga kaigsunan kung unsa gyud kadako ang gugma sa Dios. Ug ngano nga ang Dios matinagdanon sa tao. Sumala sa Salmo Kapitulo 8 sa iyang versikulo 4 ngadto sa 5 atong ipabasa sa atong mabasa. Dinhi mga higala mga kaigsunan atong mahibaluan nga bisan gani ang salmista nga mao si David, duna siya dakong kahibulong sa sulat pa lamang nga iyang gisulti. What is man that thou art mindful of him, and the Son of Man that thou visitest him? For thou hast made him a little lower than the angels, and hast crowned him with glory and honor. Okay. So base sa balaang Biblia mga higala mga kaigsunan, dinhi atong naklaro nga matud pa sa ni Salmista David unsa man ang tao nga ikaw nagmatinagdanon man kaniya. O ikaw mutagad man kaniya. Matud pa niya sa versikulo 5, kay gibuhat mo sila ubos og jutay lamang sa manununda. Apan bisan pa niining puntuha mga higala mga kaigsunan, ang Dios nagbuhat sa tao ubos og jutay sa manununda apan bililhon kaayo atubangan sa Dios. Ngano mayon ko nga bililhon mga higala? Ato kining mabasa sa balaan nga kasulatan. Matud pa sa Isaiah chapter 13 verse 12. Dunay gisulti si manalad na Isaias bahin sa mga pulong nga gisulti sa Dios ngadto kaniya ug unsa gyud kabilihon ang tao. I will make a man more precious than fine gold, even a man than the golden wedge of Ophir. Okay. So dinhi ato nabasa kung giunsa ni Isaias pagtudlo mga higala ug unsa gyud kabilihon atubangan sa Dios ang tao. Matud pa ni mangalab na Isaias, buhaton ko ang tao labaw pa sa bulawan. Labaw pa sa bulawan nga pino mga higala. Buti pasabot nga ang tao bililhon pa kaysa bulawan. Mao ni mga kaigsunan ang gisulat ni mangalab na Isaias. Dili atong nasayran na dili basta-basta mga higala ang tao tungod kay gilalang siya sa Dios nga labaw pa kabililhon kaysa bulawan. Now, dugang mga kaigsunan anita sa gisulti ni manalad na Jeremias. Dugang nga pagpamatuod mahitungod sa kabililhon sa tao. Jeremias Kapitulo 31 sa iyang versikulo 3. The Lord hath appeared of old unto me, saying, Yea, I have loved thee with an everlasting love. Therefore, with loving kindness have I drawn thee. Okay. So, nini nga punto mga higala, mga kaigsunan, atong nasayran nga ang Dios matud pa nagapakita sukad pa sa karaang panahon. Matud pa ihigugma ko ikaw gimahal ta di sa Ginoo, gihigugma ta sa Ginoo sukad pa sa sinugdan.
Sa ato mabot ipasabot mga higala mga kaigsunan nga ang Dios nagbuhat sa tao nga binilhon pa kay sa bulawan o gihigugma sa Dios. Nya matod pa ni manalag na Jeremias o pinaagi ni ini gidani ko ikaw. Mga kaigsunan, mga kaigalan, dili ato nasayran kung unsa ang katuyuan sa Dios. Nga iyang gimahal ang tao, iyang gihigugma ang tao, unya dili siya gusto nga ang tao magantos. Ingon siya tungod niini gidani ko ikaw. Sa ato mabuti pasabot mga kaigsunan nga ang Dios ginahigugma ngadto sa tao, gusto niya nga ang tao magmalipayon. Gusto niya nga ang tao dili magantos. Kay matod pa sa Ginoo tungod niini gidani ko ikaw. Nining puntuha mga higala mga kaigsunan atong nasayran nga ang Dios nahigugma sa tao. Sa diya nga iyang gihimo ang tao, unsay nahitabo ang tao nakalapas. Og tungod kay nakalapas man ang tao, ang Dios nangitag paagi nga ang tao mapabalik aron maluwas siya gikan sa mga kalapasan. So, ang Biblia mga higala mga kaigsunan nagtudlo nga ang tao nga gibuhat sa Dios didto pa sa taraman sa Eden, ang tao natintal sa pagpakasala. Wala sila magmatinumanon sa Dios. O sila mga kaigsunan, base sa balaan kasulatan sa Genesis Kapitulo 3 sa iyang versikulo 1 ngadto sa 3. Ni adini ang punto mga kaigsunan nga atong masabtan ang pulong sa Dios kun giunsas sa mga tao nga binuhat sa Dios. Paglapas sa una natong ginikanan, linalang sa Dios. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, You shall not eat of every tree of the garden. And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. Okay. Matod pa sa nagasulat mga higala mga kaigsunan, giunsa di ay sa pagpakasala sa tao o paglapas sa sugo sa Ginoo didto pa sa tanaman sa Eden. Dito sa tanaman sa Eden mga higala mga kaigsunan, ang Dios dunay balaod nga dili nila kaunon kadtong kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dawtan. Magkakaon matod pa sa Ginoo, magkakaon kamo sa tanan nga mga kahoy. Gawas lamang niya ng kahoy nga pag-ila sa maayo ug sa dawtan. Gitintal sa bitin, kinsay gitintal mga gala, mausi iba nga asawa niya dan. Mingon ang yawa, sumala sa gibasa nga di ay nag-ingon ang Dios dili kamo magkaon sa bunga sa kahoy sa taraman. Mitugan ang babae sa tinud-anay, makakaon kami apan ang bunga sa pag-ila sa maayo sa dawtan, ang Dios nagingon dili kamo magkaon niya na ni maghikap niya na aron kamo dili mamatay. Ining maong punto mga kaigsunan, gitubag ni Satanas ang gisulti sa babae nga tinuod. Pag-ingon sa babae nga nag-ingon ang Dios mamatay kamo, iyang gibalitan. Ingon siya dili gayud kamo mamatay. Kay nahibalo ang Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon ini, mabuka ang inyong mga mata o mahimo kamo nga sama sa Dios. Niining puntuha sa diha nga nakadungog ang babae mga higala mga kaigsunan, nadasig siya. Sa paglapas, gikuha niya ang bunga o iya kinigikaon o iyang gihatagan usab ang iyang bana. Ug mo'y hinungdan mga higala mga kaigsunan, ang kalibutan
miabot ang gitawag og kalapasan. Roma Kapitulo 5 sa iyang versikulo 12 mga higala, mga kaigsoon, mao kini ang nahitabo matud pa sa balaan nga Biblia. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Okay. Inaagi sa usa ka tawo miabot ang sala. O kini mikuyanap ngadto sa tibuok nga kalibutan, sanglit ang tanan nakasala. Sa ato pa mga higala, mga kaigsunan, kung si Adan o si Eva mibarog pa nga malig-on sa kasubuan sa Dios sa ilang pagkamatinumanon, walay tao nga mamatay, mga kaigsunan. Nga naman, tungod sa usa ka tawo, miabot ang sala o kini mikuyanap ngadto sa tibuok nga kalibutan, sanglit ang tanan nakasalaman. Dili ang atong sala karon mga panahon na magkaigsoon, dili sama sa sala sa atong unang mabinikanan, pero sala ra gyapon. Mao niya dakong punto mga kaigsuonan nga dinhi gipakita sa Dios ang iyang dakong pagmahal nga walay bisan kinsa nga makatupong, mga kaigsuonan. Nga naman, kung dunay tao nga magbuhat og dautan, kung siya dunay kadaot nga mahitabo mamatay man o maunsa iyang dangatan tungod kay siya nagbuhat og dautan, unsa may bitukon sa mga tao kasagaran? Mirisi. Kay dautan man po na siya. Pero mga kaigsuonan, sumala sa record sa balaang kasulatan, dili ingon ana ang gugma sa Dios. Okay. Mao kini ang ato karon susihon, mga kaigsuonan. Nganuman, ang gugma sa tao, may gugma lang kung higugmaon po sila. Mutagad lang sa mga tao nga mutagad po nila. Muhatag lang sa mga tao nga naapoy ikahatag nila, ikabalos. Pero mga kaigsuonan, ang Dios lahi. Gipadayag ang gugma sa Dios, dili kay butan ang tao. Dili kay ang tao nag-alagad kadto sa Dios. Dili unsa man ang kaniniang giingon sa balaang kasulatan. Roma Kapitulo 5 sa iyang versikulo 8. But God commendeth his love toward us, in that, while we were yet sinners, Christ died for us. Nining puntuha, mga higala, gipadayag ang gugma sa Dios sa mga sinners pa ta. Makasasala pa kita, mga higala, mga kaigsuonan. Si Kristo namatay. Walay makahimo, walay makatupong sa kadako sa gugma sa Dios sa tao, mga higala, mga kaigsuonan. Gitubos kita ni Ginoong Hesus, dili tungod kay kita mga buutan nga mga tao. Dili tungod kay mga tao kita nga mapasalamaton ngadto sa Dios. Dautan makasasala si Kristo namatay. Dinhi gipadayag sa Dios, mga higala, kung unsa kadako ang gugma sa Dios ngadto sa tao nga iyang linala. O ang katuyuan sa Dios sumala sa nakasulat sa balaan nga Biblia sa Juan Kapitulo 3 sa iyang versikulo 16. Mao kini, mga higala, mga kaigsuonan, ang tumong o pagbati sa Dios ngadto sa tao nga iyang gibuhat. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Kini nga punto, mga higala. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni anak, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanan nga musalig kanya dili mawala kun dili may kinabuhing dayon. Atong gisgutan, mga kaigsuonan, ang pulong way makatupong sa gugma sa Dios. Di gid hitupngan ang gugma sa Dios, mga kaigsuonan. Tingali atong mabana-bana nga dunay tao nga mulaban sa usa ka tawo matarong. Tungod kay siya matarong. Gusto niya luwason tungod kay matarong.
Pero ang Dios mga kaigsunan nagluwas sa tao. Gikan sa mga kalapasan ang tao dili pamatay. Mao na nga dili matupngan mga kaigsunan ang hilabihan kadako nga gugma sa Dios ngadto sa tao. Kaya ang tubong sa Ginoo mga higala mga kaigsunan nga ang mutuo makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni ang atong nabasa mga higala mga atong madungog sa gibasa karon sa atong magbabasa. Dini atong nasayran mga kaigsunan. Unya kini nga kaluoy mga kaigsunan. Kini nga grasya sa Dios kay ang grasya mao maning kaluoy mga kaigsunan dili ni maangkon og pipila lang ka tawo. Dili ni maangkon sa usa lang ka pundok nga kamiray gikaluy-an sa Ginoo. Dili. Matud pa sa nakasulat sa balaan nga Biblia, gikaluy-an sa Ginoo, gigrasyahan sa Ginoo ang tanan nga mga tawo sa kalibutan. Mabasa ba ni mga higala? Ato gini mabasa. Titus chapter 2 verse 50. Dini naklaro mga kaigsunan nga ang Dios naghatag kaluoy grasya niadtong iyang mga linalang tanan mga kaigsunan sumala sa nakasulat. For the grace of God that bringeth salvation had appeared to all men. Dini naklaro man nato mga kaigsunan kung unsa gayon kadako ang gugma sa Dios tanan mga tao gipakita sa Dios, gitanyag sa Dios ang iyahang gitawag og kining grasya ngadto sa tao. Ang Dios mga kaigsuonan naluoy unsa man ang ato karong posisyon. Dako batag posisyon sa iglesia o wala batay katungdanan, gimahal ka sa Ginoo mga kaigsuonan. Tanang tao gilukat sa Dios. Mao kini ang atong mabasa, gikaluy-an sa Dios, gigrasyahan sa Dios. Atong dugangan mga kaigsuonan ang nagapamatuod sa kadako sa gugma sa Dios ngadto sa tao. Sa unang Timoteo kapitulo 2 sa iyang bersikulo 6. Kini nga bersikulo mga kaigsuonan nagtudlo kanato nga kita gilukat sa Dios sa atong kalapasan. Who gave himself a ransom for all to be testified in due time. Okay. Unsay mabasa mga kaigsuonan? Kinsa nagahatag, naglukat sa tanan. Buti pasabot mga higala nga walay gipili sa Dios nga iyang giluwas, kundi ang tanan mga kaigsuonan iyang giluwas sa kalapasan. Now ang ato nga himuon mga kaigsuonan tungkay nahibaluta nga giluwas ta sa Ginoo, ang ato ang pag-response sa gugma sa Dios. Unsa man to pag-response sa diha nga kita gihigugma mga kaigsuonan ug gipahibalo sa Dios nga labaw patagbili kay sa bulawan. Ato na sayran mga kaigsuonan, aduna kahay mga tao nga mudawat sa pipilalang kasalapi aron sa paghunos sa kinabuhi sa tao. Apan ang Dios dili mga kaigsuonan naman. Tungod kay ang Dios nagmahal sa tao labaw pa kay sa bulawan. Mao ni ang dakong gugma sa Dios mga kaigsuonan. Now, ang nahitabo mga kaigsuonan, ang anak sa Dios miani sa kalibutan, nagpakatao siya, sumala sa hanay nga gisulti sa manalagna, o dunay dakong katuyuan mga kaigsuonan nga naman ang kadtong pag-antos ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Tungod kay mauman ang plano sa may plano man sa kaluwasan gisulti sa manalagna mga higala mga kaigsuonan. Isaiah chapter 53 verse 5 to 6 ni ang mga kaigsuonan ang gisulti sa manalagna. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities.
The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Okay. Nabunog siya mga kaigsunan tungod sa atong mga kalapasan. Napango siya, naganto siya tungod sa atong mga kalapasan. Kita sama sa karniro nga nahisala. Sumauni ang dakong gugma sa Dios mga kaigsunan sa iyang mga tao nga nahulog sa sala o kini gihatag sa Dios ngadto sa tanang mga tao. Ug mo'y hinungdan mga higala mga kaigsunan nga si Apostol Pedro nag-ingon siya sa unang Pedro kapitulo 2 sa iyang bersikulo 24. Unsa iyang gingon na ani mga kaigsunan? Who his own self bare our sins in his own body on the tree, that we, being dead to sins, should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed. Matud pa sa nakasulat mga kaigsunan, iyang gidala ang mga sala diha sa iyang kaugalingong lawas didto sa kahoy mga kaigsunan. Siya nagpalansang dili tungod kinakasala si Ginoong Hesus. Ato tong kalapasan mga kaigsunan, gilukatan ni Ginoong Hesus, gipalit na ta sa dugo ni Ginoong Hesus sumala sa record sa walang kasulatan. O kita mga higala mga kaigsunan nga makasasala nga gilukat sa Dios, nabag-o na ang atong kinabuhi tungod sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 sa iyang bersikulo 17. Kini nga bersikulo mga higala mga kaigsunan nagtudlo kanato nga dili nata ato unya bag-o nata atubangan sa Dios. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Kung naatang kang Kristo mga higala mga kaigsunan, unsa ta? Nabag-o na ta. Sa ato ba? Kung nabag-o na ta mga kaigsunan, kaniadto kay wa pa man ta mabag-o ang mga buhat dautan. O sa dihang nabag-o na nahibalutan nga gipasaylo na ta sa Ginoo tungod kang Kristo, unsay atong buhaton mga kaigsunan kay nabag-o naman. Lahi sa daan pa ug lahi sa nabag-o. Kay ang buhat sa daan nga panahon, kita mga dili Kristohanon, mga dautan. Pero sa diyang nabag-o na mga kaigsunan, diha ni ana nga panahon, dili na nato buhaton ang mga butang nga nangagi. Unang Juan kapitulo 3, bersikulo 8 ngadto sa 10 mga higala. Dili ato nasayran kung unsa gyud kadako ang gugma sa Dios ngadto sa tawo. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin, because he is born of God. In this the children of God are manifest, and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. Okay, salamat kay. Nang ining puntuha mga kaigsunan, doon na nay duha ka atang sa pagpili sa tao. Ang tanan giluwas mga kaigsunan, pero dili nato mapugnan ang tao. Na may tao nga mopili. Sumala sa gibasa, bisan kinsa na nagpakasala. Iya sa iyawa. Kay ang iyawa nagpakasala sukad sa sinugdan. Nining puntuha mga kaigsunan, kung magpakasala ka, samara nga wala nato dawata ang sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus para sa tao. Si mga kaigsunan, ang tao nga nagpakasala, iya sa iyawa. Matod pa. Kaya ang iyawa nagpakasala sukad sa sinugdan. Unya ang nabag-o
na diha kang Kristo maun sa man siya, dili na magpakasala. Sa ato pa, buti ipasabot mga higala mga kaigsunan, nga ang sala talikdan sa diha nga ana-anatakang Kristo. Apan ang pagutana mga higala mga kaigsunan, unsaon nato pag-ila sa usa ka tawo nga nakasala. Unang Juan kapitulo 3 sa iyang bersikulo 4, unsay giingon sa balaan nga Biblia. Whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. Dili mga kaigsunan atong naklaro. Whosoever committed sin transgresseth also the law. For sin is the transgression of the law. Buti pasabot mga higala nga kung ang tao makasala, dunay ilapas sa ato pa sa diha nga nabag-o na ta. Atong tumanon ang kasuguan sa Dios. Kay ang sala mga higala paglapas sa sugo. Sa diha nga kita, anak kang Kristo, matinumanon ta, wala kay gilapas ng kasuguan sa Dios. Kay ang paglapas, pagpakasala, maoy paglapas sa sugo. So, John chapter 14, verse 15, if you love me, keep my commandments. Response mga kaigsunan sa gugma sa Diyos. Nining mga takna mga higala mga kaigsunan. Ako ingon nga kining atong tubig ko karon, atong nasabtan kung unsa gayon kadako sa gugma sa Dios. Ug atong nasayran nga kita bag-o na nga binuhat tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus paglukat sa atong mga kalapasan. Ang ato mga higala mga kaigsunan ang pag-respond sa gugma sa Dios. Kay kita gihigugma sa Dios, dapat nga ato siyang higugmaon kay gihigugma sa Dios dili patabuutan nga mga tao, kung dili mga daotan pa nga mga tao, di pakamatian di ay sa Dios. Property sa Ginoo mga kaigsunan ang tao. Mao ni ang ato masayran sa balaan nga kasulatan ug hilabihan kadako ang gugma sa Dios. Dili hitupngan ang gugma sa Dios mga kaigsunan. Okay. So, klaro mga kaigsunan nga kini nga topiko nagtudlo kanato nga atong alagaron ang Dios tungod sa iyang gihimo nga paglukat sa iyang mga katawhan, sa mga katawhan nga gi-offer niya ngadto sa tanang mga tao. So, mga kaigsunan, kung doon naman kamoy mga pangutana aron nga ato gid nga masabtan mga higala mga kaigsunan. So, atong tingali tagaan ko kamo og number sa cellphone para nga kamo mo'y magpili mo comments or doon na mo'y pangutana bilang clarification sa topiko nga atong gitun-an gikan sa sinugdan nato nga pagatuon. So ayaw mo kataha sa kini ang pagpangutana kay sa tinuod na ila mga kaigsunan, ako kung dunay mangutana malipay kog dako nga naman once nga ang tao mangutana mga higala nagpasabot nga siya sa balaang kasulatan unya interesado siya nga makasabot siya sa mga pulong sa Dios. Walay estudyante mga kaigsunan nga mahimo siyang magtutudlo kung dili siya magtuon unya kung doon na siya maliggan kinahanglan gyud nga mangutana. Mga higala mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon sa unahan nga katungdanan namo ang katungdanan nako uban sa tabang sa Ginoo ang paghatag og tubag kay matud pa ni Apostol Pedro sa 1 Peter chapter 3 verse 15, but sanctify the Lord God in your hearts and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. So kini nga punto nga higala kinahanglan ning amo ning ihatag kaninyo ingon nga serbisyo alang sa buhat sa Dios aron
masabta nato ang kamatuoran o kita magkayusa ingon nga Kristohanon diha sa kamatuoran nga karon atong nasusi sa balaan nga Biblia. O sa dili pa mga higala mga kaigsunan, kita mo mag-aampo tungod sa pagtapos atong patalinghugan ang mensahe sa awit. Jesus, kung mabalik na, kumusta man, ikaw hanggang na ba? Ang iyong mga kasalanan, kang Jesus, isugid mo na ba? Kalimutan nga atong gipuyan na puno sa mga kadautan. Kung ikaw sa sala naglunan pa, isun ko karon malagad na. Hinumdumi kining tanan, kay sa Jesus mo balik na. Pamilya mo, kumusta man, kabataan nga dito giyan, silang tanan. Andam na ba kini palandungan? Bagalaga karon nagkaluyan, igsoon ko magmanasigon ka. Ang pagsay atong pagtuta, ligonon kanunay. Hinumdumi kining tanan, kay sa Jesus mo balikan. Pamilya mo, kumusta man, kabataan nga dito giyan, silang tanan. Andam na ba kini palandungan? Silang tanan. Andam na ba kini Balang maluluyo na mga Diyos na ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit, ninintap na sa kabuntagon naman. Ano kami pasalamat kanimo tungod sa mga pulong karon nga among natun-an bahin sa imong dako nga gugma ngadto sa tao. Balaan ni Dios nga naliya kami nga ikaw mag-abli sa kanunay sa among mga una-una aron na imong mga pulong mapati kini sa among mga kasing-kasing o kami magkinabuhi nga subay gayon sa imong kabuton. Kami nagamuyo nga ikaw sa magapasaylo sa tanan namong mga kalapasan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.